Murag mga ipit gyud aning kahimtangan iba pagkalisod gyud aning biyaan tag-asawa oy. Kanong imo mang ibutangan ng kuandaan og kaning mantika ning karahay nga naa pa man ay tubig dapat imutang initandaan parte po ni akong anak oy. Dili kay buan daan nga napay tubig magkuan-kuan na diha. Ug ako'y padayon ang istorya no mulakaw din ni akong asawa di ay. Mao din akong naong gyud ga kulismaot pod. Kay kanila laging LDR ta. Ingon ani maganing relasyon ba basta LDR. Anhior man ta pagkahuman biyaan pod. So kamo kung ingon ani yung relasyon LDR dawaton na lang yun na. Ang importante nga pitful mo sa inyong matag-usa. Kaya kung dili po mo pitful, dili yun ay magdugay inyo ang relasyon, di ba? So kami sa kong asawa, di ka balong-mulutog itlog na? Kasi porma paggaluto di bukan ang itlog kaya may mantika. Sa mukha pa niya kung anak nagkuhan, oy, buso uber ko. Ya mula ito, dili to ligo na tong relasyon no kung dili ta pitful kinahanglan nga pitful gyud sa atong asawa kay aron atong relasyon magdugay bisag unsa pa siya kalayo bisag pag tuwa pa na siya sa abroad at least nga bisag layo ang inyong salig sa usag-usa inyong ihatag di ba kay aron ang inyong relasyon muluntad gyud siya og dugay ug tuod man nagtan-aw ko sa kong asawa di ba. Kita mo ninyo kay usahay lang ining bana ta no magdiskumpiyado na magyuta sa tong asawa ilabi nang magpagwapa na pero dili na to na kuan sa to ang hunahuna nga porket nagpagwapa maglain din na tong hunahuna dili ingon ana so magpagwapa na sila gumikan pud sa mga bana di ba nga na mi na mga asawa kay dili man pud pwede nga kaning tanawa tong mantika nako ga tingog-tingog na. Tingog ni bataan na. Ayaw sa ng cellphone na hatong mantika dito. Kana ilang pagpagwapa. Hinahi ang butin. Mao gani ino muna akong giingon sa imo di ko kabalo muluto ni itlog ni bataan na di ba? Ug tuon man kaning mga pagpagwapa sa atong asawa dili man na sila magpagwapa sa lain siguro di ba? So kita gyud pagwapahan na nila. Kaya kani akong asawa, dako naman kong salig, kaya bisag dugay na kayo me. Diha lang yun ninyo ipakuha ng inyo ang patigbabaw ang yung salig ba. Kana yung salig yun, kinahanglan nga, dili yun ninyo na gubon sa inyong relasyon. Kinahanglan nga, kung isaligan mo sa inyong asawa, bisag layo siya, ikapon nga bana, maglong last yun yung relasyon, di ba? Sama na mong duha. Sa una nag-uban man med sa Davao pero karon kay gumikan sa mga kakulian mao nang naglagyo gid me pero na may salig sa among matag-usa anara na iluto ng itlog na kung kuan kaning init na ng mantika ug tuod man og gisirad-an sa kong asawa ang portahan kay kaning dili pud ta gusto nga masudlag laing tawo ni ato ang panimalay di ba ug pila ra may istorya gihatod nako ang asawa diri sa sakyanan kay mauli na po siya og Davao City. So, good luck sa imo, bebe. Sa imong pagbiyahe. Nak, ang itlog nak na nimaho na ang matika. Tarunga. Stila na po ni Bataan ay. Mabuang yung ko ni Bataan na, iba. Ay,